Ang musunod na programa inyong debate usa ka binayran. Ang mga pulong ug una-una nga pagaluwatan sa nagdumala nini iyan lamang ug walay labot ang mga kawani ug nagdumala ning sibihan RMN Iligan. Mga kasama maing buntag, mayong adlang Huwebes kaninyong tanan, Enero 22, 2015, live gikan dinhi sa Armin News Center. So welcome sa tuang programang kasayuran sa Power. Kasayuran sa Power Source. May buntag kanyang tanan mga kasama sa 44 ka mga barangay ning dakbayan sa Iligan. Sa ato ang mga sugiting paminaw maing buntag umayong pagpaminaw again sa inyong tanan og kutob ta sa alas 8:30 sulod sa ato ang 30 minutos sa nga programa nga kasayuran sa Power Source diin usa ka programang paghatag og paghatag og impormasyon kasayuran sa katawhan kalabot sa pagatukuron nga Coal Plus Biomass Power Plant dinhi sa dakbayan sa Iligan. Mayong buntag sa inyong tanan, kauban na si Divina Suson na mag-ubad-ubad hangtod sa alas 8:30 karong buntaga. Naday ko? Wala. May buntag sa itong mga suging pagpaminaw sa duha ka mga merkado, mga public markets dinhi sa dakbayan sa Iligan, sa mga kasikbit nga dapit labi na gid dinha sa kini nga Misamis Oriental, doon na rabay kuan. Karong mga panahon na wala pa nakuha, padayon pa karon karon lang buntag. Pagtuki na usa ka patayng lawas nakit-an diha sa may kalangahan na lugait Misamis Oriental dapit niadtong area kung asa nahitabo ang pagtulis o pagpatay sa duha ka mga empleyado sa Hero na Construction nga naghatod og sweldo paingon ngadto unta sa naawan adtong adlong Sabado. So kaganinang buntag usa ka patayng lawas ang nakit-an diha sa area ug matud pa ni Police Inspector Junior Cañete ang hepe sa Lugait Municipal Police Station, wala pa maka-identify sa mga patayng lawas sa mga gikan sa mga residente nga nagpuyo dinha ug wala sila makit-an actually nga bisan unsa nga samad pinusilan samad dinunggaban walay makit-an sa gikan sa maong patayng lawas apan dunay mga marka sa handcuff or ganing posas bitaw dinha sa iyang mga kamot. So kung kinsa tong mga nakapaminaw karon nga dunay sakop sa pamilya nga wala pa nakauli hangtod karong mga panahon na pwede pakit-check dito. Lalaki nagpangidaron gibana-bana nga nagpangidaron og 30 ngadto sa 35 anyos, nakakuan lang daw ni siya naka jogging pants og itom dayon nakalimutan ko kung sa tong t-shirt basta na ay mga patik sa lawas ang katong patayng lawas nga nakita na pa karong mga panahon na diha sa so mo na mong naagian mo na naagian ako pagpaingon nato dinhi. By the way, kuan man to siya bad news. Mo sa bad news, congratulations sa kagamhanan nga lokal nato sa Iligan. Labi na gid sa CDC na aprobahan kagahapon ang 1,316,014 pesos nga 20% development fund for 2015 lang ni siya. Okay, so again, congratulations. O karon na din natin sa tuang programa kasayuran sa Power Source o kasayuran sa Power. Oo, aniyan nakita sa ikatulong nga adlaw sukad nato gisugdan ang programa nga naghatag og mga impormasyon kabahin sa tukuron nga Coal Plus Biomass Power Plant ang tukuron sa Power Source Philippines Energy Incorporated or PPEI sulod sa planta sa Lafarge Iligan diha sa barangay Kiwalaning Dakbayan. Kini ang kasayuran sa Power. Gamayng recap lang. Okay, so gamay nga recap lang nga niadto nga unang adlaw atong gituki kung unsa o kung kinsa ang Power Source sa Philippines Energy Incorporated o PPEI. Sa unang adlaw Divina ato usab ton hisgutan ang 40% sa buhaton nga kuryente sa PPEI which is didto ibaligya sa Lafarge nga maoy nagmugna nga customer naguna nga customer sa PPEI samtang ang 60% niini ang ibaligya ngadto sa ILPI aron nga makadugang sa supply sa kuryente sa franchise area sa nasampit nga distribution utility. So katong unang adlaw na to mo ni ato ang gihisgutan aron nga paghatag lang og gamay nga background nga nung diri man gyud sa Iligan itukod ang kining Coal Plus Biomass Power Plant lagi tungod kinaaman dinhi sa Iligan ang ilang usa sa ilang mga customer ang kining Lafarge. Oo, gamay siya nga kasayuran pero importante nga masayran nga diri gitukod sa unang adlaw usab sa pagsugod sa tong programa nahisgutan nato kaning track record sa PPEI kabahin sa pagtukod og mga power plant nga nakatukod na kini og
og susama nga planta dito sa Malapascua sa Cebu og sa Palawan og labaw sa tanan, lakip nato nga nahisgutan kung unsay bentaha or advantage dinhi sa dakbayan kung matukod kini nga planta isip dugang sa mga power plants nga existing na sa kasamtangan. Okay. So kagahapong adlaw, ikaduhang adlaw nato sa ato ang programa Divina. Naisgutan usab nato ang teknolohiya nga gamiton sa PPEI, which is aron paghatag og kasiguruhan ngadto sa mga adunay kabalaka, mga concerned citizen nato sa mga mahatag unya nga epekto sa panglawas ug sa kinaiyahan tungod sa tukuron sa mao nga planta like natin nahisgutan kalabot sa surface ash. Aduna po'y gitawagan nato nga katong fly ash, unsay mahitabo sa mga fly ash, unsay angayan nga buhaton aron nga dili ni siya mukatag sa mga panimalay. O atong natuki kagahapon nga mogamit ang PPEI sa gitawag og circulating fluidized bed o CFB combustion, which is establisado na kini nga state of the art power plant technology, which is maoy gigamit sa mga power plant sa ubang mga advanced countries. Correct. Ato ang nahisgutan kagahapon ang kabahin katong imong gi-mention kaganina, mga abog nga mao gikabalak-an gihapon sa uban nga mogawas unya sa panghaw sa planta ug masimhot sa mga residente sa palibot kun ugaling magsugod na sila sa ilahang operasyon. Ang PPEI misiguro nga naghatag sila og kasiguruhan nga kung dili man ugaling kung if not completely, at least ma-minimize ang paggawas sa abog ngadto sa kawanangan. Mao kining gitawag katong i-mention nimo ganina fly ash. Tungod kay doon na may kining gitawag og bag collector or kining electrostatic precipitator nga musalo sa maong mga abog sa kawanangan aron kini tigumon sa usa ka area sulod sa planta nga gitawag og bottom kaning ang fly ash bottom ash bin or ang fly ash tigumon para ibutang sa area sa planta nga gitawag og bottom ash bin. Ang bottom ash or surface ash o kining abog nga anaa lang sa ubos gikolekta usab kini aron ibutang sa usa ka area nga gitawag og balita. Ang fly ash tigumon pinaagi sa usa ka katong collector bag og ibutang kini sa usa ka area nga gitawag og fly ash silo. Then kining bottom ash parehas raw ni siya sa abog nga sa abuhan bitaw kasama nga Chris or kaning sa ato ang dirty kitchen nga normally dili ni siya mulupad. Kung mulupad man galing dili ra ni siya maabot og usa ka metros pod ang gilayon, diha ra gihapon taman sa imong tungod. So kolektahon kini siya pinaagi sa katong gitawag og electrostatic precipitator aron ibutang sa kining bottom ash bin. Mao ni siya ang butanganan ani nga duha ka klase nga mga abog. Okay, so actually kini nga mga ashes o mga abog kato atong gi-explain na lagi kagahapon sa atong gikaingon na kagahapon na dili kini masayang or dili kini ilabay bisan asa tungod kay gamiton man kini nga materials sa pagbuhat og semento sa Lafarge di na mauna ang gitawag og byproduct. Like example sa tools sa inyong pagbisita di adto sa Stayag no gipakita og unsay mga product unsay mahimo sa abog nga ilahang nga nakolekta nga danon man ay ni dinhi sa Lafarge dinhi sa iligan og himuon nga kuan isagol himuon nga semento. So apil ba ani like kanang mga bricks or something dili lahi pod okay. Wait lang ha naay kuan ato atong i-review ang ato ang natun-an sa Stayag basta naapoy kuan naay kaning kanang waste dunay waste sa planta nga pwede sad isagol sa bricks. Kaning bricks usa ni siya mura ni siya semento, mura ni siya gamito ni siya gihapon himuon og gamiton sa dingding para magtukod kag balay, pero lahi ni siya sa semento tungod kay bugnaw man ni siya. As we go along with our program atoan ni siyang ma-mention nato ni siya tungod kay dunay mga kuan as we have said dunay mga kining waste dili na gani waste dunay mga product sa kaning sa operasyon na unya
nga pwede gamiton ani. Okay, so kini siya Divina no, usa lang ni sa mga assurance gihapon nga dili gyud maglabay og hugaw ang PPEI ngadto sa bisan asa nga dapit kay kita usab dinhi sa istasyon aduna tay madawat nga mga reklamo lagi tungod sa ilang mga concerned, especially sa kinaiyahan og sa panglawas. So pinaagi sa ato ang programa mahatagan gyud og katubagan ang ilahang mga reklamo, ilahang mga mulo, ilahang mga concerned kalabot dinhi pagatukuron nga coal plus biomass. Og alayo ni ana doon na tay mga hotlines din doon na tay mga linya, mga mobile numbers nga pwede ninyo dito mapaabot ang inyong mga pangutana og sa umaabot nga mga adlaw pwede na mo dawaton nga live sa inyong mga pangutana og doon na tay mga resource person nga makatubag ni ana ang inyong mga pangutana. So ang atong mga hotlines sa pagkakaron naatay anang sa TMO Globe subscribers, pwede mo text or ipaabot ninyo or inyong itawag sa ato ang cellphone number 0935-492-6271. Sa mga smart subscribers, doon na tayo 0920-325-8198. Mayong buntag dahil sa akong mga silingan din sa Mantikaw, labi na gid sa tuod si Antonia Eran, akong classmate sa high school. Naka-text din siya kahapon kay nakakuha siya number. Magpadayon ta. Doon na tayo duha ka mga pangutana nga nakapark sa kagahapon sa ato ang gitawag og parking airspace. Okay, tara nagbuhat-buhat ani dinhi. Basta lang god arong naatay rot-rot. Parking airspace. Doon na duha pag hatag og pagtagad sa mga pangutana sa katawhan. Usa niini unsa kining biomass. Okay. Kuan man daw ni dili siya purely coal. But it is a coal plus biomass power plant. Buti pasabot ang sugnod nga gamiton aron makahimo og kuryente, aron makalihok ang turbine og makahimo og kuryente dili lang coal tanan na ay biomass. Unsa kining biomass tungod kay ato kini nga tubagon samtang magpadayon kita sa atong programa. Lain nga pangutana nga naka-parking karon. Unsa nga klase sa coal ang gamiton? Kini matubag lamang sa mga opisyal sa PPEI o ang tubag niini atong ihatag sa pagpadayon sa ato ang programa kay okay. So at least adunay atangan ang ato ang mga listeners no kay makaingon sila nga kanang mo na gusto gid ako mahibalan unsay tubag. So sa mosunod pa mga adlaw sa ato aga programa kasayon sa Power Source aduna na tayo or maadresan sa inyong mga pangutana ug matubag ang inyong mga concern na pinaagi sa ato mga resource person. Okay, sa ato ang mga natambungan nga mga IEC, mga Information Education Campaign, mga forum o mga public hearing sa PPEI ngadto sa mga kapurukan ha. For FYI sa mga naminaw ang IEC campaign o ang kining public consultation public hearing forum kibali nga gihimo sa PPEI gipahigayon hangtod ngadto sa purok level. Nga tambungan sa mga purok officials o kining kuan mga residente sa purok nga bisitahon sa PPEI ug usa sa mga pangutana didto nga medyo dili pa kaayo tinaw para sa mga residente. Unsa klase nga coal ang gamiton nilini tungod ug didto pud nato nasayran kasamang Chris nga doon na daghang klase nga coal. Lain na doon na sila giingon nga dirty coal. O kita manggod dili ka amo nang giangkon dinhi dili mga eksperto ani, ha? So mangita ta og expert o mangutana ta sa PPEI kung unsay tubag ani nga pangutana. Atangin ninyo sa mosunod nga mga adlaw sa ato nga programa aron nga mahatagan og katin-awan ang mga pangutana nga inyong gipaabot sa amo pinagi sa ato ang gihatag nga mga hotline numbers. Og kasagara ra ba jud mangutana katuman ng mga niagi og pagpanarbaho sa mga planta nga naa sa dapit sa mga makina nga mga gamit teknolohiya nga gamit sa mga planta. Which is very good ra gihapon tungod kay at least nakabalo na sila sa operasyon sa usa ka planta og kabalo na pud sila unsay ilang pangutana og kabalo pud sila unsaon pagpangutana. Og katong mga pangutana kabahin sa panarbaho or employment ang mahatag sa PPEI ilabi na sa mga residente sa host community nga mao ang kiwalan og mga kasikbit natubag na nato kagahapon. Okay, so kagahapon na isgutan nato kagahapon nga atol sa construction sa mga planta manginahanglan ang PPEI og almost 350 ka mga trabahante samtang sa ilang operasyon na gyud and 80 o 80 ka mga kwalipikado nga trabahante ang ilang gikinahanglan. Pero sa ato ang gi-explain kagahapon dili pa ni siya basta-basta nga mga empleyado kun dili mo undergo pa sila og training in partnership with the TESDA. Mao gani nga dunay nangutana bisan kinsa ba nga mo apply basta kay taga diha lang sa maong dapit tungod kay benefits man kana sa
community mao po na commitment sa PPEI nga ang hatagan og priority sa ilahang mga sa pagpanarbaho katong naa sa komunidad. So ang tubag katong mga kwalipikado lang. So madismaya ang uban nga, dili man ko qualified, dili man ko skilled worker. Apan dili sila angayang mabalaka tungod kay ang PPEI ug ang TESDA aduna nay kasabutan nga katong mga aplikante. Katong mga aplikante nga kulang pa sa ilang skills alang sa maong trabaho, mupailaw kini sila sa pagbansay or training diha sa nasangpit nga ahensya. Mao nay usa sa mga doon na tay kuan. Okay, natay caller. Ato adang tan-awon. Tubagon. Paminaw. Hello. Hello. Good morning. Good morning, madam. Yes, morning, sir. sir. Kinsa ni palihog? Ini Silito Nacional, puro 4 apres sila planon. Yes, sir. Usa pangutana? Ako nagpasalamat ko yung guys got my inventing call nga planta ba yung kuryente kay wala kuryente din eh. Pero Natay kuryente, sir, pero moabot ang higayon nga magkulang, di ba? ako di ko muto kulang, madam. Ah. Tungan nga yung Mahapot na, sir. magandi sa gobyerno ang itong IBPP nga itong Alcantara. Oo. Hindi kulang ang kuryente sa iligan. Okay. Okay. Oo. Oo. Ang akong pangutana, nakasiguro ka mo nga wala gyud polusyon kanang gyud mga planta nga magsunog ang kaukod. Okay. Magsunog tagod lagi aso. Okay. Wala sunog nga wala aso. So, ang imong pangutana, makasiguro ba ta nga? Wala gyud Wala polusyon. polusyon gyud nga may tabo. Okay. Sige, salamat Okay, sa salamat, pangutana, sir. sir, ha? Kana lang, sir? Kana lang na. Okay, salamat kayo, sir. Okay. Okay, so salamat kayo sa to ang caller. Iyang nga pangutana Divina is Makasiguro ba gyud ta? nga wala gyud pollution. Pollution nga mahitabo. Mao ni Ato nga ni siya sa operasyon, ha? Ato nga ni sa operasyon. So, mao ning sige. Okay, so kadto iyang nga pangutana like sa among giingon ni Divina dili man gyud mi mga eksperto ani og base lang usab ni sa amo ang nakuha usab nga kasayuran gikan gyud sa power source inato nga explanation inato nga mga teknolohiya ang gamit. Kadto siya nga pangutana siguro aduna na tay resource person nga makatubag ani tomorrow. Actually, doon na po initial nga tubag sa iyahang pangutana atong nahisgutan kagahapon, di ba? Tagahinaplanon man to, no? Salamat kaayo, sir, ha. Katong atong gihisgutan kagahapon ato aga ning gi-recap a while ago nga dunay mga ang dunay gamiton nga teknolohiya nga maka if not completely but to minimize the pollution mao na tong katong CFB combustion, no? CFB combustion nga maoy musalo sa fly ash, kanang fly ash mao ni siya ang abog nga didto mulupad sa kawanangan nga mugawas gikan sa panghaw og duna poy katong gitawag nato ga bottom ash, duna pod gihapon musalo dinhi sa abog kaning abog ni siya nga nalang sa ubos dili siya mulupad. So ang iyahang point I think iyang point sa iyang Makasiguro ba ta? is bisan og adunay mga teknolohiya nga gigamit sa pagsiguro nga adunay musalo sa mga abog nga mulupad og abog kaning gitawag nato og surface ash. Unsay assurance sa ani nga katong gyud tanan abog makuha or masalo tanan. Makasiguro ba ta ana? Sige lang. Ato anang ipatubag sa taga PPEI pero sa pagkakaroon ako lang maistorya kung ugaling magsugod na sila sa ilahang kuan sa dito na nato makitaan. Dito na nato makitaan sa pagsugod na sa operasyon or kaning when the operation is going on. Kung ugaling kay dili pa man, ha? Atong take note, ha, wala pa nagsugod ang construction, ha, dili pa sila kasugod tungod kay daghan pang mga ato aning hisgutan man sa daghan kuan. pag-angayan nga mga hisgutan og pinaagi sa ato ang programang kasayuran sa power source makuha nato ang mga negatibong reaksyon, ang mga opinyon o komento gikan sa katawhan, mga suggestion aron na nga makita usab, no, sa mga hingtungdan nato gikan sa power source kung unsay angayan nila bag-uhon sa ilahang sistema or unsay angayan nila idugang, no, una nila i-finalize ang pagtukod ni ining coal plus biomass power plant dinhi sa dakbayan sa Iligan. So mo to atong inaot po unta nga initially na nakahatag ta og tubag sa pangutana makasiguro ba ta nga walay pollution nga mahitabo atuan ang bantayan kay para makasiguro gyud ta. So dugang pangutana sa atong parking airspace magsugod na ba jud og construct ang PPEI sa ilahang planta kanus ani magsugod. So ato anang matubag as we go along sa ato ang
programa. Okay, so adunay daghan nga mga permits, more than 150 ka mga permits. Siguro mga 180 man siguro to kapila. 150 to 180 ka mga permits divina ang gikinahanglan nga kuhaon o i-comply sa PPEI ay sila makasugod sa ilang construction. Ug usa sa mga rekisito sa nga kinahanglan buhaton o i-comply sa PPEI mao ang pagpahigayon og sunod-sunod nga mga IEC o Information Education and Communication Campaign og sa mga public hearings and consultation. Muna siya nga adunay mga giuna lang tong mga barangay, mga sikbit nga barangay sa Kiwalan, which is mo na ang atong host barangay sa pagatukuran ng Call Plus Bayo. So giuna nato sila sa pagpahigayon og IEC, no? IEC Information Education Campaign kato mga barangay. And lastly sa barangay Dalipuga ta nakapahigayon. Oo, dunay naka-schedule initially siguro by next week or by the first week of February dunay kana naka-schedule na pud nga kining IEC campaign, og by first week sad of February dunay third batch sa ato ang mga residente ug mga opisyal sa barangay Kiwalan og mga sikbit nga barangay og mga concerned persons nga dadon na usab sa PPEI ngadto sa stayag para mag-benchmarking o mo obserba didto sa nasangpit nga planta. Kaya para in a way matubag sad ang ilahang ubang mga or not ubang mga pangutana. Okay. Sa dili napatay caller no, natay caller sa dili pa nato dawaton ato ang caller for clarification lang kini ato ang programa kasamang Divina daghan adunay programa dinhi sa Sibian sa Armandex sa Iligan tungod kay aron na sa paghatag og kasayuran sa katawhan. So adunay mga grupo, adunay mga tawo ang dili gid nato mapugos nga mo agree ni ining pagatukuron nga call. Mo disagree. Mo agree kay na may mga tawo nga disagree. So kaayuhan ang tuyo og tumong sa power source. So adunay mga grupo ang mo disagree gyud sa pagpatukod sa planong pagpatukod sa power source ni ining maong planta og kita usab pinagi sa ato ang programa. We are very much welcome nga modawat sa ilaha nga mga pangutana aron nga mahatagan og katubagan ug malamdagan ang uban nato nga mga residente dinhi sa dakbayan sa Iligan. Sa dili pa tong caller na ay nag-text, "Good morning ma'am. Same ra pud di ay nang same or pariha ra pud di ay nang planta tukuron dinha og kaning diari sa Takob og Lapayan og papahawaon na mi karong 31." Actually wala pa nakabisita, no? Thank you sa texter nakahatag kag idea nga pwede sa mi bisita mo tan-aw mo observe din ha kung parehas ba sila pero it is still a power plant. Power plant gihapon na siya as to the issue kung papahawaon mo at asan ng dili pa ta pwede mo comment, dili pa mi pwede mo istorya din kay wa pa pud mi nakabalo og nganong papahawaon mo og unsay asa mo dadon og unsay kahimtang. Okay so karon na natay caller ato asa ning dawaton na sa to ang linya. Hello, good morning. Hello madam, mubalik ko pangutana. Sir. Go ahead. Kining kung ugaling ka ng planta tukuron mo kuan og pollution para sa ang aso kung nang gikiutan yun din ha. Ngano man gyon nga luguson manatog tukod ang planta nga nay pollution. Nga doon na may laing paagi nga tukod ang planta kurente nga walay pollution. Pananglitan. Kanang naang nga nautil po limon sodan, di ba? O limon sodan. Pwede man ang imong mutawag generator imong planta para kurente dili na magsunog tagkol kay abini mo madam ko magsunog tagkol natural na aso tinuod ang uban masala pero ang uban dili pod mo tanan madugangan na nato polisyon sa atong kalibutan karon nga gani gani pag sunog o mga plastic gamaana Niday na ito, tabangan ng atong kalibutan karon hugaw kay gangin. Muna ako madam, salamat kayo. Salamat po. Salamat sir sa imuhang pangutana. Ino siya kung ugaling makahatag og polusyon kanang paplanta nganong mutukod pa man ana. Nganong dili na lang man daw kuno magbutang og generator atong like na siya suggest waterfall sa Limonsudan. Sa Limonsudan. Sige, ato nang ipangutana sa PPEI nganong dili na lang man sila butang tuod og kuan didto no kaning generator para maoy mo himo sa kuryente pinaagi mura gyapon siya hydro power plant di ba butang pero like kagani pero ako kuan kasamang Chris ba dili ba kapod mo reklamo tong mga taga kuan kay naman mga residente namin namuyo pod sa Limonsudan dili kay kung magbutang kag kuan generator definitely mag-construct yung kag building para kabutangan kung mag-construct kag building aron paghatod sa imong mga materyales didtong dapita kinahanglan na pod nimo
agian ang tanang mga Proseso. proseso sama sa gihimo karon niya. Kinahanglan nato nimo unya kay kuan na ba daw lisod na ba daw kuno didto adtuan kanang lisod kaayo ang ato ang so it would entail a lot of kanang budget, mas kuan siya, mas mahal, mas dako ang imuhang magasto sa usa ka negosyante. Pero kato iyang suggestion. Pero sige lang sir, ato ang hapon itaabo para matubag hapon ang imong concern. Kaganina sa ato ang pag-intro pa lang kasama nga Divina no, ato ana ning giapil sa ato ang intro kaganina nga nganong dinhi sa Dakbayan sa Iligan gitukod ang itukod ang kining Kolpa sa biomass power plant pinaagi sa power source tungod kay ang usa sa ilahang kliyente, usa sa ilahang customer ang Lafarge nga naa dinhi sa Barangay Dalipuga dinhi sa Dakbayan sa Iligan. Napa? Okay, so medyo dali na kayo ang ato ang oras. Okay. Sige, salamat kaayo sa caller o sa texter, nakapangutana siya. Makasiguro ba ta nga walay polusyon nga mahitabo? Ikaduha kung ugaling kung makahatag man galing og polusyon ang planta kay dili magid ako nagalikayan nga kung magsunog ka bisag unsa gani imong sunugon na gyud aso. How much more nga coal ang imuhang sunugon, labaw nga aso ana ba nganong mutukod pa man ana nga planta. Dili na lang man magbutang og generators dito sa waterfall sa Limonsudan. Ako po pangutan mo sugod mo taga Limonsudan butang na po dinag power plant inyuhang inyuhang area. Okay, so ato sa mga pangutana ato tug i-address og atagin ninyo sa mosunod pang mga adlaw sa ato ang programang kasayuran sa power source aron nga matubag og mahatagan og katinawan ng inyong mga pangutana. Salamat kayo sa inyong pagtubay sa atong programa. Wala na tayo oras, 30 minutos ra tabi sa gipaspasan namo ni direk tabi. Pero maabtan gihapon ta sa oras ug napaman ta kay taman man ta sa Sabado, Lunes hangtod sa Sabado. So i-text lang or pwede mo tawag ugma or i-text ang dunay mga pangutana sa mga smart subscribers. It's 0920-325-8198 og sa ato ang TM Globe subscribers so pwede mo text sa ato ang number 0935-492-6271. Salamat kaayo, wala na kitang igong oras sa mga kasama. Again, good morning sa inyong tanan. Maguman-uban gihapon ta og mga adlaw sa mga istasyon din higapon sa Armin DXIC Iligan sa ato ang schedule alas 8 ngadto sa alas 8:30 sa buntaga. Kini si Jessie Chris Kinabato og Divina Suson mayong buntag. Inadabati ang usa ka binayran nga programa. Ang mga pulong ug gunahuna nga giluwatan sa nagdumala, iyan lamang ug walay labot ang mga kawani ug tagdumala ning sibihan RMS.